Hello everyone! So, andito tayo sa bukid. So, ayan, puno ng durian. So, nasa bunga guys, pero hilaw pa siya. So, ay daghan rin punuan sa mga lansones. Kung ano siya diri guys, mga assorted fruits, na marang. So, kanang ubos ana guys, is suba dyan na siya, dako ang suba na siya guys. So, suray-suray kita dirang dapita kay mangita ta og hinog nga marang. So, nabaktas-baktas ni diha guys. So, makita nato ang mga daghan kaayong mga punuan, mga kalain-laing mga punuan. So, naasay punuan sa mangosteen. So, daghan kayo na siyang punuan na guys. So, daghan jud pud kay siya bunga, pero hindi pa siya hinog. Dayon, hilaw pa jud siya guys. Then, gagmay pa yang bunga guys. So, pwede na nahinog. Green pa man. So, ito na po ang napita guys. Sa unahan na po talapit. Kay magsuroy-suroy lagi ta aning kasagbutan. So, diha ta guys, anang naay mga tanom diha guys. So, kuha na siya, okra daw na siya o kanang patong. So, daway na sa ta sa kamaisan. So, guwapo kailang mga mais guys. Nice kaayo ila ang kamaisan kay very dako kailang kamaisan guys. So, mag-tour-tour lang yun sa tanaw-tanaw sa mga prutas. So, daghan kayong prutas dyan guys. Lahi-lahi ng mga klase sa punuan na lansones na ay sila kuan guys o kanang mais. So, nindot kay guys kung naata sa bukid. Makapananom kita guys. So, nice kayo. Lamig jud po yung bukid guys. Unang nindot kaayo tan-awon. Green na green. Then, sa unahan, makita po nato ang naatoy kuan diha guys. Kanang baka, nay kabaw. Oh. Baka kao. Una ay baka guys, ang among naagian. Then naapoy kabaw dito sa unahan dapit. So, naghangad-hangad dali diha guys anang punuan sa marang kay nangahinog na ang ang bunga sa ibabaw. So, naapoy mga kabaw guys. So, nindot jud ang bukid po yan kay makapamuhi jud ka. So, ayan na. Thank you for watching.